Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay may laing dakong panon sa mga tao nga nagkatapok. Sa dihang wala na sila'y pagkaon, gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinun-an o giingnan niya, naluoy ako niining mga tawhana, may tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan, kayang uban kanila layo raba o gigikanan. Nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an, asa man kita mukuha og pan dinhi niining awaaw nga dapit nga arang ikapakaon niining mga tawhana. Pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana sa Jesus kanila. 7, mitubag sila. Unya gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao. Gikuha niya ang 7 ka pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Human niini gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinun-an. Sila may pipila usab kagagmayng isda ug si Jesus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pag-apod-apod niini sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog, mga 4,000 sila. Ang salin nga nahipos sa mga tinun-an 7 ka bukag. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, murag final part na ni sa Book of Genesis, gihisgutan dinhi nga human nakasala ang tao, daghan ang mga dili kayo nindot nga ug tawgon nato murag tunglo nga gihatag ang Ginoo kanila. Una, gipapahawa sila gikan sa paraiso kadtong Eden o gibutang na sila sa yuta diin adto ra sad sila mamatay. Mobalik ka sa yuta niya. Ang babae giingnan sa Ginoo, kung manganak ka, sakit na kaayo ang imong pagpanganak. Imbis waon tatoy sakit na niya. Mag-away na sila ug ang bitin, ang kaliwat sa babae ug ang kaliwat sa bitin mag-away hangtod sa katapusas kalibutan. Yatakan sa babae ang ulo sa bitin o paakon sa bitin ang tikod sa babae. Away na gyud niya. Ang bana si Adan, imbis manguha ra to siya mga pagkaon, di na siya magtanom, maghago na siya maayo niya. Pamatyon pa gyud sa mga sampinit ang iyang mga itanom. So iya yung haguan, sige siya hago, pero musangko ra siya sa kamatayon. Looy no? Adi mong looy kayo. Maotoy mga bunga sa sala. Ana, lingi ako no imong tupad. Ing na mudawat ka nga padong ra gyud ka siyuta. Silot na sa Ginoo.
Oh, silot. Muna bisag unsaon natog paningkamot, ay gyud kalimot nga naningkamot ka kunuhay aron mabuhi, pero di jud ka kaikyas. Mabuhi ra kag kadiyot, mamatay ra gyud ka. Ana mo na sinindo tunahon-naon. Silot na tungod sa sala. Ug mao nay hinungdan nga si Jesus ang ikaduhang personas Ginoo nagpakatao. Ngano man? Bawo mo ngano? Ha, siya ro wa mo kay bawo. Ing kadaghan mo kay nag-answer pa der. Oo, pero ang usa ka answer gid ana, for God so loved the world. Gihigugma magid sa Ginoo ang iyang gibuhat. Wa man gibuhat sa Ginoo nga wa niya higugma. Sige, lingi ana imong tupad ikaduhang lingi. Ing nabisag padung kasyuta, gihigugma kas Ginoo. Giing na. Bisag padung ratagid ngadtos abog, gihigugma tas Ginoo. Niya kay gihigugma man ta niya, iyang gihatag ang kinabuhi pagbalik. Kay dito manggod sa Garden of Eden, tuwa dito'y kahoy nga gitawag og kahoy sa kinabuhi. Niya ang mukaon kadtong bunga, din ka mamatay. Motong niingon ang Ginoo, ato na ra ba ni ako na ra bang giproklamar nga mamatay na ni sila. Hala, hinginli na din kay mukaon niya na atong bunga sa kahoy sa kinabuhi, din asad hinuna mamatay. Niya mga buangon na ra ba na. So doon na niya yung mga tao nga buangon nga di na mamatay, pasabot maliwat sa yawa. Kaya ang yawa di man mamatay, o ang mga anghel sa yawa. Lisod kayo ang tao di na mamatay. Niya buangon. Sus, may papatyo na. Di ba ka na makita kag taong buangon ka? May ratag matay kay mo ana man kano. Ang zaman ang kinabuhi ni mo karon, ang zaman pulos gyud buutan ang tao nga na kaila nimo. No, dili no. Labi na ginagkuyog nimo diha sa imong balay karon. No. Klaro na mga naong ninyo. Gaagwanta na lang na kadaghanan. ang mga ginikanan kasi nang nag-ingon, sus, di palagid anak ay kalami yung patio. O, inana ba? Di palang uwaw ay kaya nagyong buwagan ng banahan istorya ng ingon na ba? Nana ba na? Ang mga asawa, maingon anas bana, ang bana sad sige sa nagsulti. Terus di palang yung tungod sa mga bata, biyaan ko ng panuway. Ana. Naidaghang na nagmahay, ilhan na nimo kay nagsimba na kusmod og naon, inigsod ba? Simbahan, kusmod ang naon, niya inigawas ana, zaman. Kusmod lang yapon. Mao nang mga tawhana ang kuyog ug yawa. Pero ang Ginoo tungod kay nahigugma man nato, naghimo siya laing paagi. Siya magbuhat kog laing paagi aron mabuhi gyapon ang tao dinhi sa yuta hasta sad sa kinabuhing dayon. Pero kining paagiha gitawag na ni siya optional. Optional ba? Mo nang pag-abot niya dinhi sa kalibutan, miagi si Kristo sa kamatayon. Nya iya dayong gihimuan og pagkabanhaw. Mo na siya. So di na ta mukaon og kahoy. Unsa man? Mukaon na ta og gilansang sa kahoy. Kinsa man na? Usga. Sanahan na rin ito. Si Kristo, kani dining Eucharistia, mukaon na ta. Unya, nagproklamar po siya nga, siya ang pulong nga nahimong tao. Ang pulong nga way sinugdan o way katapusan o pinaagi kaniya nahimo ang tanan, walay nahimo nga dili pinaagi niya, karon nahimo ng pagkaon.
Karon dipindi na kung mukaon ka Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mangandoy gyung mukaon sa Ginoo kada adlaw ta sa kamot. So ang wa mo isa nagsigig kaog demonyo. Kay ang yawa naghimo man sad siya iyang pulong, naghimo sad siya iyang pagkaon. Unsa may pulong sa yawa? Pananglitan ha? Nanglitan ingon ang yawa likay ginang pag-antos. Muna dunay divorce, dunay abortion, dunay mga pills, dunay mga pa-colors buhok, kiss-kiss kilay, mga inana. Kay paglikay ba nas pag-antos, mga facelift, inana, naapanan ka na mga supplement kuno para mawa imong sakit, ana. Muna'y pulong sa yawa. Unsa may pulong ni Kristo? Pasana ang imong cross hangtod sa kamatayon till death do us part. Karon magkasal ra bata karon og 35 ka mga nagpuyo-puyo na ba, mga impiernohonon. Niya karon malangit na sila. 35 ka couples, may lang makatunga to tanan, wa to mga matay gahapon. Makatunga to sila, musaad to sila sa kasakit o sa kalipay, till death do us part. Mao masad kamo na may pipila ninyo din ni out. Hapit-hapit man kamong tanan, isaad man sad mo ana, no? Ya kumusta man ron? Till death do us part pa or kanus aman ka mamatay? Hinaot pa unta. Till death do us part. Mao na depende na ron kung unsay atong sundon. Nya kining pulong sa yawa padong nis impierno. Kining pulong sa Ginoo padong nis langit. Uy, ang mga tao kasagaran nagsigi magsunod sa yawa. Mao na ang birhen kay kontra man siya sa yawa. Sila may mag-away. Ang mahal nga Birhen Maria kinsa mao ang bag-ong Eva, nagpakita siya nato sa iyang mga apparitions. Lourdes 1858 sa to, Fatima, nus atong Fatima, nus ato nagpakita, wa mo kibaw, wa sa ko kibaw, murag 1917, o niya Guadalupe, ano? Sige siyang pakita, nga naman, aron tatudluan sa mahal nga Birhen, nga sundon ang iyang anak, niya unsaon pagsunod ang iyang anak, ampo sa santos nga rosaryo. Kadang pag-ampo gyud mo nang naimuduol nako mga magtiayon pader lisod na kaya mong kinabuhi nako pag-ampo sa rosaryo. Di madag rosaryo pader wa na mi bugas nako ampo la sa rosaryo. Ampo lang gyud. Awa di ba madugay di na kaganahan mo kaon. Di na may kaganahan mo bangon. Kaon pa ba? At least duol ka sa Ginoo samtang mag-ampo. Mao na ang gibuhat sa Birhen ngadto ni Bernadette, rosaryo gyud. Nya ingon siya ingnag yung mga tao nga pabiyaon sa mga sala. Biya gid sa sala ay pagsigpangita ng pagkaon. Kay kanang pagkaon gud nga pan sama ana mga pagkaon nato kada adlaw mupatay ra man nato. Pila kabuk na nga matay tungod anang baboy lang ibaya na litson. Nara ba taro ipanghatag nga litson sa kaslunon. Salamat sa mga nag-donate ha. Natay mga abot na pa ba kayo mo abot rong laing litson, mga 5 na atong litson kun madayon. O mga botoron na 5. Na mapuno maayo sad kay makakaon sa mig-apil dire. Kuy kanang litson lami kay nakanon pero porting mo patay ana. No. Nga ato sa silang tagaan og 5 kilo packed rice na ganador. Ambot na ba ka to? Nana ba? Ana ko no. Di ato sila pakanon. Kana ba yang rice perti ba na mo diabetes? So magpares ang kolesterol o diabetes, putol imong tiil, burot pang imong kasing-kasing. Patay. So ayaw kayo anak kabalaka. Unsa may itong kabalakan? Ang sala. Biyaig yung sala. Muna
unsaon pagbiya sa sala, magsigi tag sunod ni Kristo. Ang pulong ni Kristo mo itong sundon. Mao na diri sa atong ebanghelyo, ang nagsunod kaniya, tulo na kaadlaw gasunod niya, wa nay pagkaon. Simple ra kayo. Gipakaon ni Kristo, pinaagi lang sa 7 ka buok pan o pipila ka mga isda. 4,000 ka tawo gipakaon niya. Murag gisulti ni Kristo ba, kung mukuyog lang mo nako, kung magsigi lang gid mong paminaw sa akong pulong, kanang pagkaon, kanang kwarta, kanang mga material needs ninyo, di gina problema. Milingi imong tupad. Na problema karong kwarta. Ngay, matan-a ka no. Inana kay problema ros kwarta. Nagiwa mulingi kana dagko ginag problema sa kwarta. Karon ang kalibutan problema sa kwarta. Kita sa diri na sa tayo tukoronon na kumbinto. Pila pa niya itong halin. Sus, gamaya pa. Nanatay halin 2,128 ka slots sa atong SBF DAG. Pakpakya po. Pila pa manikuwang ani. 73,872 ka slots pa. Kuwang. Wa jud ko na problema ani. Nga naman, tungod kay salig ko sa Ginoo nga mora gyud mong hatag pinaagis mga kasing-kasing sa mga taong nanimba o naminaw aning atong misa. No? Mana kamong naminaw, kamong nanimba, kung di mo manghatag aning di mo mamalit og slot, ang mahitabo padung gid mo siyuta. Padung sad mo sa impierno. Kay kana man ang yawa tigong ayaw palit, hasol ba nang sige palit. Pero kung maminaw mo sa Ginoo, magsige na imong Ginoo, pagtigom aron ka makapalit og slot, 500 na dali ra kay nang tigomon. Ay nalag inom og soft drinks mga 5 ka adlaw. Nya ayaw pag snacks mga 5 ka adlaw. Ana, kapalit na ka og slot, di ba? Nya na sa uban maingnon tikas Ginoo, ayaw na lang pagsakay anang motor mga usa ka buwan, lakaw lang. Nya ang imong matigom katong imong plitis motor kanang habal-habal ipalit og slot. Wagi siguro maingon tingali ang Ginoo kon maminaw lang yung kas pulong sa Ginoo maingon tingali ayaw na pagsiginom anang beer nang Red Horse kanang kulapo ay na pagsigig sigarilyo ay na pagsigig patad anang swertres kanang tanan nimong gigasto diha ipalit na lang ng slots. No, niyag maminaw ka na himsog pa imong lawas nawa pang imong bisyo nakahatag pa kag party para sa Ginoo pasabot nasuod ka sa Ginoo. Ayaw na lang mo pamahaw og panihapon paniudto na lay kana nig pamahaw pag rosaryo igpanihapon pag rosaryo nawa dangtag usa ka buwan slim na kay ka. Di ba? Wa na imong mga bilbil, di na manakit imong tuhod, mawa na imong arthritis, imong diabetes, mawa na. Nya puno pa kas grasya. Nya kanang budget nimo sa pamahaw og panihapon ipalit nagslot. Zaman, sakto dili. Tanawa di ba ini kahumagtukod na itong building daghan kay ni slim. Daghan kay nakabiya sa bisyo. Daghan kayong di na manigarilyo, di na mag-inom, di na gani magsigig sugal. Kung maminaw lang o diha dapita na buntog nato ang bitin na ayo ang atong sakit nga espirituhanon. Nindot kay na. Sige, manindog na ta mga buutan.